Nagrally karong adlaw ang mga lumulupyo sa Sitio Riverside, Barangay Luok, Dakbayan sa Mandaue, nga apektado sa pagpangguba sa ilang mga panimay. Apan ang syudad miklaro, temporaryo ra ang ilang sitwasyon kay maakomoderan manggihapon sila sa housing project sa Mondapit. Si Nico Serino sa report. Nagmarcha paingon sa Mandaue City Hall ang mga residente sa Sitio Riverside, Barangay Luok. Apektado sila sa gihimong demolisyon sa ilang mga panimay sa dapit. Gipalanog ang ilang mga yangungo batok sa kagamhanan sa dakbayan. Para mo magkakwarta! Wala na may kaon! Glisod pag nimi og trabaho, pero unsa inyong gibuhat? Gimu sa mga residente nga walay relokasyon nga gihatag kanila ug yano lang ang pagpangguba sa ilang mga panimay. Dili jud sir, dili jud makaturangon. Kay kami sir ang puyo din ha. Malinawon, bisag pobre, bisag payag-payag sir. Malinawon namang pagpuyo, nanarbaho mi sa tarong. Sa miaging simana, giimplementar ang demolisyon sa taga-Housing Urban Development Office Kunhudo sa City Hall. 24 sa 49 ka mga balay ang naguba na sa taga-Hudo. Giklaro sa City Hall ang maong mga residente mansab ang beneficiary sa socialized housing project sa dapit. May gi-arrange na nga tupad nga yuta nga temporaryong kabalhinan sa mga apektadong residente. Matud ni Tony Pet Juanico sa Hudo, giagpas na ang pagsugod sa construction sa tulo ka 5-story buildings sa dapit. Na-constrain me to clear the area because the National Housing Authority advised us nga dili sila ka continue sa plano ni President Digong kung dili maklear ang area. Well, it's unfortunate no because giilad manggod sila sa ubang mga organizer nila. Kini mga residente sa Sitio Riverside are actually beneficiaries sa housing program na gihatag ni Presidente Digong. Wala sila gipahawa, gipabalhin ra gyud sila sa yuta sa tapad samtang ongoing ang construction sa multi-billion peso housing project. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.